Ang instruction dili na instructions. Di ka kasabot in English. Magbasa sa ikaw maingon-ingon ako. One of the Board of Governors, no? Ato siya tagan sa masipang pakpak. Nindot kaya ngayang mga pamaagi, no? Nga kita makasabot ug unsa gyud ang tinuod, no? Naman tayo nagpanika diya ganina nga mangutana asa man to si Pastor Butlay nga ningon ganina nga mangutana siya. Asa na ba? Ato isuon nga si Pastor Anides na ba? Ipagawas ng idigan ninyo ang inyong mga pagdaot sa simbahang Katoliko karon ay mo panago diha. Dan na mitras naan na noon mi diri nga tiktubag sige lang mo panaot ug wa mi. Ha? Ayaw mo pa imong butiti diha. No. Wala nga naman to ganina kamay-kamay man to nako asa man. So sa dili pa kung saka lamos kamot og nay gustong mangutana. Ay lang pangutana precious isda ron kay buwan nunod mahal gyud. Okay, bisa Katoliko mangutana. Si Bahinting gihapon gusto mangutana. Pero sa lain na pod nga klaseng pangutana. Dili na to dawaton ang pangutana nga iyang ibalik na pod. Kinahanglan sa lain na pod. Wa man mi mahadlok, gitubag na gani ka. Kay kung nahadlok pa mi aniro nanaga na mi. Pero nang lingkod lang gihapon mi nga nagmisi sa imong mga pwede mangutana sa laing paaging pangutana. Di lain na pong topic, dili kay natubag naman to, no? So kinsa may angay na pundi mong pangutanon sa Padre Darwin o sa man? Kinsa na pod? Ikaw na po kuno pads, ikaw na po kuno pads. Sige kini. Si Father Abad. Okay. Ang pangutanan nako base sa Juan 20:23. Nga ang giwali ni pare Darwin Kitgano sa YouTube akong gibasa. Magpanon ta sa pagkumpisal sa atong mga sala. Kay ang pare na ay gahom sa pagpasaylog sala. Ang punto na ko mo ani. Sa Katolikong simbahan, bisan ikaw nakasala ngadto sa lain, adto nimo ikumpisal sa pare. Nakasala ka dito sa imong kumare, pare ba? Adto ka sa pare ikumpisal. Gamiton nila nga rason ang Juan 20:23. Pangutana, wapagay ko nangutana. Pangutana. Kung kanang pagsabot sa Katoliko na isugid ang sala sa pare o sa apostol aron mapasaylo ang sala kay na sila gahom. Naa sila gahom sa pagpasaylo pero lahi ang akong pagsabot ina kay sa inyo ha. Kadang sang inyo ha mo akong ipangutana. Sa inyong interpretation nga naay gahom nga sa paagi nga bisag tuwa na kasala sa uban adto ni isugid sa pare o ka sa apostol. Okay, ang pangutana. Kung ingon anaon nimo pagsabot, ang pangutana na ako pangutana na. Kung anaon nimo pagsabot nga adto isuri sa apostoles kung kasalain o ka sa pare, naa ba kay mabasa sa New Testament nga naay mga magtotoo nga nakasala nga miduol ngadto sa apostoles ug nangayog pasaylo sa sala nga ilang nahimo sa laing tao ba nakasala naay mabasa wala. Ang imong premise among gigamit nga basihanan sa imong pangutana is half truth. Kasabot kag half truth? Tinuod nga putol. Ang half truth kung kasabot ka pamasaha sa references is same as lying, is more dangerous than a lie. Nga naman, maingon ka kung ang nakasa ang usa ka tawo adto ra mangumpisal sa pare. Nga naman ako magmisa, maingon mo ko nagkumpisal ako. Di ba na mangumpisal kami? Naman sa konfetior. O sa man sa Binisaya. Nagakumpisal ako sa Dios unya nganong maingon magka adto ra sa pare. Malagi mo half truth mo nang lisod kaayo katubagon. Kay putol na tinuod. I-premise ta ka sa pagpangutana, tanawon taron. Tanaw yung half truth ba ni? Ha? Sige.
Di mo lagi, kanang imong giingon nga half truth makaning ako. Tinuod ba? Tinuod ba? Ako ang tinuod pangutan. Tinuod ba nga doktrina sa Katoliko usab ang pagsugid og sala ngadto sa pari og ang pari magpasaylo. Tinuod ba na o dili? Hala, half truth karon. So imo nang giusab. Kay nakasabot na ka nga nasayop ka ganiha. Di ba giusab na bisag ato ka nag-record. Mao na kay putol man lagi mo ha. Karon imo na pong ipangutana akong katong giusab nga atos pari. Oh. Nalagi sa pagtulunan sa mga Katoliko nga mangumpisal sa pari kay sila makapasaylo sa sala. Nakabasa ka na? O nga sa Biblia mabasa. Mao gani. Ingon gani ko, question can be answered by another question in English na. Binisaya pa, ang pangutana pwedeng tubagog laing pangutana. Ha? Mao na ayo kung sawaya kung mangutana ko, dati sikat, usama nang gitawag nga question. Kung ang question will be answered by another question. Oh. So mao na, atong basahon? Gusto kang basahon? Malagi sa San Juan. Nasa daghan. Nasa second letter of Paul to the Corinthians. Chapter 5. Verses 18 to 20. Nakabasa siguro kayo ni. Ako lang i-confirm. All this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. Sabot yun ka sa reconciliation. That is, in Christ God was reconciling the world to himself, not counting the trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Sa ito ba yung gihatag? Gi-entrust. Wala siguro ni mo, kay dili man ka apel. Sige. Karon, taga saan, i-agree na ba ka ato, pa? Malagay, manang nakuhan lang ko. Di apa? Daghan pa man gyud ni ba? Daghan kaayo, no? No? Siguro taga-anti kag libro. Para mabasa nimo. To Corinthians gyapon. Second letter to the Corinthians. Chapter 2, verse 10. Anyone you forgive, I also forgive. Ay din na lang tiwasod. Di na, kang tao ganing makasabot, dili na nato, kinahanglanon. Ang di mo sabot, yan na problema. Wapa ko makabasa, katulang wording din mo. Anyone you forgive, I also forgive. Sapa. Ang pangutanan ako karon mao ang pagpangayog pasaylo sa apostoles. Mao na akong gipangayo. Ang imong tubag, reconciliation. When talking about reconciliation, it doesn't mean nga mga igpasayon sa iyaha. Walihan nimo sa kamatuoran nga maghinulsol siya, mabalik ngadto sa atong langit nga man. Na-reconcile. But not necessarily nga ari sa mga igpasaylo. Ang isyu nako karon, kung imong nasabtan, so mura pagkag na kaminos kanako ba nga magsulti. Pero kung gusto ka, you have to talk English. No Bisaya. Pwede. Pero naman tayo hearer, ato na lang iklaro. Balik ko nako. Sige. Sapa. Ay sa ba? Ako sa ibalik ang pangutana. Ayaw sa asa pa. Ikaw, Brad, one thing, kasabot ka, nagtudlo kong English. Pero, sa may gamit, mag-in-English na din eh.
Ha? Ganon kinahanglan pa. Kanay mong giingon, reconciliation of forgiveness. Believe me, Brad, bahinting. Pwede ti ka pasayloon, pero wa ta mag-reconcile. Kasabot ka? Bisag wa ka pasayloon ako, pasayloon. Mao nang kinahanglan, kasabot ka, distinction of words. Kaya mo ka in English? Sige, nanghagit man kag mag-ininglisay mo. So, pag ininglisay mo doa, ha? Bahala na mo mga Bisaya, di mo kasabot. Okay. Ang ako karon nga iklaro nimo. Unsa mo gusto English? Okay ra? Makasabot tanan? Humana siya ni sulti ganiha nga. What's the use? Ang ako to siyang gay sunakay. Ayaw ipakita nga murag kinahawran ka. So, ang punto mao ni nihatag sa example kay kung tanaw ka sa kasulatan reconciliation, ang mga apostoles sila ang nagpatunga po di reconciliation ngadto sa langit ng Amahan. Pero wa kay makita nga mingmando sila nga ang inyong mga sala isugid na mo na ang gipangayo. Wagi ang inyong mga sala dito sa laing tao. Dito sa laing tao ha, isugid niya mo na mo. Okay. Ano na lang akong pangutana? Okay ako na. Humana, di ang Santiago ang 1 Juan 5:16 atong basahon. Anak ko mangutana. 1 Juan 5:16. Kalahutay lagi magtanong sabot og mag-English ay tani. Kaha. Okay, 1 Juan. Okay, 1 Juan 5:16. Si Apostol Juan gini. And probably uban siya sa atong Juan 20:23. Instruction pagyud sa apostol. Juan 5:16. Ingon dire, mabasa. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo, nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. So dinhi gitudloan ni Juan nga ikaw nga magtotoo nga nakakita ka sa imong isig ka magtotoo nga nakasala og sala nga dili ka matay, ikaw ang magampo kaniya adto ka sa langitong Amahan magampo. Karon ang akong pangutana, kung tinuod pa nga naa sila gahom gisan sa lain nakasala adto mga igpasaylo, nganong gisugo man ni Juan nga adto sila magampo dili man adto nila ipangayog pasaylo. Be ngano mapod? Nganong wa masayangan ako sa authority man kaha? Nganong paampuon man ang magtotoo nga iampo to mapasaylo dito ato sa langit ng Amahan. Ang akong pangutana mauni. Ngano man? Okay. Nga ang kung tinuod pa ang Katoliko nga interpretation, nganong iya pa mang sugoon ang magtotoo nga iampo niyo, kung tinuod pa, muingon siya, ingna ang magtotoo, nga mo doon na mga apostoles, isugid kay kami may gahom sa pagpasaylo. Gisugo, mahinoon niya, iampo sila nga to sa langit ng Amahan. Sige. Ganiha, nag-ingon ka instruction, correct? Instruction, imong ingon? Ah? Ang instruction, dili na instructions. Di ka kasabot in English. Pagbasa sa... Ikaw maingon-ingon ako. Lahi ang word instruction o instructions. Kanang instruction is a mass noun. Muna kita. Di kita magkasinabot. Tanawa, ingon-ingon ka in English. O niya, di ka naghibog kalainan instruction o instructions. Anya, muna, mag-atubang ka na ako. Mabariya itong iglesia ni Cristo. Nagdebate niya, plasa ka ng with ano? Sige, ingon siya kani si Brad Alice na pilosopo. Pagkado ako ng barog. Ingon ka pilosopo ko? Kasabot pagkaasagi ka ng word pilosopo? In English, philosophy. Griego, filosofia. Pasabot na love of wisdom. Sa ato pa, nang ingon ka na ako lover of wisdom. Kay pilosopo ko, ikaw, lover of wisdom ka? Inya pilosopo mo ka. Manang ikaw, careful si mo in English kay magpahawod-hawod ka unya. Mana. Ano lang.
Pangitan na lang lang topic. Pangita lang lang topic. Be, kinsa naman po imong laing, kinsa na po imong patubagon, be, ano lang aning, ayaw lang aning taas na kayo kinadban kay, si Padre na lang, ikaw na lang, ikay tubag, be. Dili atong kuanon kini kanayang ingon nga di mo sugid sa mga sa atong basahon ang Biblia. Panahon pa ni Juan ni magbubunyag, no? Marcos 1:4 ngadto sa 5. Busa na munyag si Juan sa mga tao. Dito sa kamingawan og nagwali, hinusuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan Saudia ug sa siyudad Jerusalem, tanan jud ha, nangadto kang Juan aron pagpamati kaniya, gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba Saudan. Wa pa magsugo si Kristo, si San Juan magbubunyag na masaylo na og sala. Pangutana, sakto ni San Juan sayo. Okay, di ba naminaw kasi sulti ni Brad, sakto si San Juan sayo. Lagi, before ka mo follow up ang pangutana, okay. Lagi. Di, para makapalo up ka pangutana. Okay, lagi. So, disod tubagon ang pangutana nako. Nasipyat ba si San Juan ini nga nanugid man tanang katawhan? Paminaw dito nga. Before ka mo follow up ang pangutana, parang nakay-guide question, sunod nimo question. So, klaro kayo, tanang lalawigan, related kay ni pagsugid sa sala. Tanang lalawigan Saudia, sa Jerusalem, nangadto sila ni San Juan aron magpabunyag ug musugid silang mga sala. Kay napasaylo sila sa Dios, pinaagi ni San Juan nga ilang gisugigidan sila mga sa. Kay kung sipyat si San Juan ani, sipyat ang mga pare. Sipyat po ang ingon ni Kristo nga kinsay inyong gipasaylo ko usab. Og ang wa ninyo pasaylo wa ko usab kini pasaylo. Kinsa ra may dunay ministry of reconciliation karon sa tanang simbahan, Katoliko lang. Pero makasabot po ta nila nganong wa sila'y kumpisal, kay wa man sila'y authority. Okay. Kung gamit ka sa Marcos 1:5, bantay ha, nga inilito ka ni pasaylo si Juan. Ang mabasa diha, misugid sila. Pero ang akong gipangutana, kanang nangayog pasaylo. Kaya kining pagsugid, sayon ra. Pwede man ka musugid sa imong katapad. Ako, bre, dili, sala lagi, mayon ko sa akong silingan. Pre, ako ba, nakapangawat ko. Pero ako mga ipasaylo sa akong silingan. Sugid lang. Sugid man naman ning ideya, ha? Nanukan silang sala. Pero wala sa context nga pasayloon sila ni Juan. Ay, hindi man po na, hindi mo mabiktima diyan ni Satanas. Nga naman, wala sa teksto nga si Juan maoy mo pasaylo. Wala sa teksto nga nangayo silang pasaylo ni Juan. Ikaw ra silang kasugid. Kitang tanan pwede tang musugid sa tong sala si bisan kinsa. Pero wala ka mga ipasaylo niya. Ako, panalitan, nais nilinga, nakapangawat. Nga nisulti siya na ako. Brad, ako pa nakapangawat yun ko. Kasala yun ko. Wala magpasabot nga nangayos nagpasaylo na ako. Misulti lang, misugid lang sa iyang sala. Pero ang imo karong gi-conclude, imo rong gisabot nga si Juan mo'y nagpasaylo. O nga imo pong gisabot nga nangayos pasaylo kang Juan. Na sa our Father, give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Ito doon nas Ginoo, instructions na, dili na instruction. Isa na pagdungog nimo. Isa na pagdungog mo. Instruction. Pero nga diha kay mugamit kag instruction. I'm not pronouncing instruction. Instruction. Dabot ka? Kadungog ka wala. Wala why you just repeating question ni nga instruction. Wala ko mo instruction. Balik ko na ko. Okay ha? Niingon siya sa prayer. Sa Matthew 6:12, yun siya. Ang kalanon na mo, ihatag ka na mo karong adlaw. Mato pa sa nga, og pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. So ang makapasaylo, kadtong ikaw, panalitan si Darwin, nako niya nakasala. So, siya makapasaylo nako. Pero kung sa imo ko nakasala, ato ko nimo mga pasaylo, dili na mo ipanudlo sa Biblia. Kay og pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala namo. So ang ako sa komentaryo, wrong ang iyang pagsabot. Di mao. Sa balik ko. Diha sa Marcos 1. Balik. Ingon ni mo wrong. Sa in English na incorrect. Lahi ang wrong, incorrect sa true or false. Ako ka-explainan. I am a girl. Correct na nga sentence, pero
False na, kaya di mag-cover. Mingon ko, I are a boy. Wrong sentence na, but that is true because I am a boy. Kaya kasabot ka na, o sa kalahin na, sa correct, o incorrect, or right or wrong, against, true or false. Kinalang magatubang-atubang ka rin, kasabot ka na. Sabot, oy, kasayo na na. Ang pag-iyon ako gulong, because imong gisok-sok ang rason nga wala mamao pag-apply. Sige, balik. Sa isyo. Hinggamit magag Marcos 1.5. Diha ba sa Marcos 1.5 nangayo ba sila nagpasaylo kang Juan? Aron si Juan magpasaylo? Naa ba diha? O sugid lang nga nagpahibaw? Ano ra diha? Di antipara. Ang una nimong gigamit ba inting naradyo dito ang tubag. Katong una nang gigamit nga teksto. Juan 20:23 sa to balikon ha. Katong yang giingon personal kuan man to, pagpasaylo, mga personal conflict. Pwede man ta kada sa paminaw sa, no. Kay nindot tim okay. Paabot lang, no. Maabot ra ta diha. Okay? Kay mo may imong teksto nga gigamit, gisundan ta ka. Di ba? Unang sa San Juan 20:23, may una nimong premise ganina. Una nga atong balikon kay di ni siya, it is beyond personal conflict. Ato dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili ko usab kini pasayloon. It is beyond personal conflict. Kaya kining mga personal nato nga mga biases, mga personal nato nga mga sa, pwede ta pinasayloay. Pero kini ang sala sa mga tao. Muna nga makonek siya, balik na buta sa Marcos, makonek siya sa pagtulunan ni San Juan kaysa may nag-open sa dalan ni Kristo. Di makontradict ang pagtulunan ni Juan ngadto sa pagtulunan ni Kristo. Muna nga, therefore, gaganina, supak ka sa confession, karon na pod, okay na po kag magsinugiray, kinabasa naman. Makita nato nga nagsugwa ang atong pinangga nga igsuon. Kung na'y mabasa, yan na pong supakon. O niya, gaganina, mabasa bang Iglesia Katolika? Kaya kung masatisfy na, yan na pong ato ang duway rain. So, gisundan na pod. Di na po siya mudawat, no? Dito na po ta sa Greek, di pod mudawat. Ato na po sa Latin, di pod mudawat. Muna nga, pinangga nga inting, naradjot, kung di mo pamandugan ang imong teksto nga gigamit, torang tubag dito. Kay, wa man sila mingon, ang nakasa ninyo, pasaylo akit. Kung di ninyo pasayloon, di ko usab ka mong pasayloon. Pero klaro man din hiba inting. Nga, kung di nila pasayloon, dili mapasaylo ang mga tao. Wa maapil sila. Kaya kung personal conflict lang, sila mismo dili usab pasayloon. Pero it is a ministry of reconciliation. Ato nang gibasa ang 2 Corinto 5, atong basahon pagbalik. Kay parang ato ning hinayon makaigsunan. Kay maklaro jud nga doon na sila ministry of reconciliation. All this is from God, who through Jesus Christ reconciled us to Himself and give us ministry of reconciliation. Give us the ministry of reconciliation. Makonect mo sa iyang teksto nga gigamit. Kung sabton jud nato. So, ang nakadawat meaning ministry of reconciliation, dili lang forgiveness of sins. Ma-reconcile sila in communion to God and to His people. Dili lang sila mapasaylo, ma-reconcile pa, ma-reconnect, mahiusa, in communion. Pwede sa pag-inting mo pasaylo, pero di ma-reconcile. Pero ang pari, ningon ang Ginoo mismo, yang gihuypan sa Espiritu Santo ang mga apostoles, ang inyong gipasaylo ko usab. Kung ang mga sala sa mga tao, inyong pasayloon. So address sa mga tao, tanang mga tao nga sala, kung inyong pasayloon, gipasaylo ko kini. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Kung personal lang na, mingon ang Ginoo, utro sa mo, di na ako pasayloon. Pero it is beyond personal. It is the ministry. Okay. Nindot ka translation. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, King James Version, kana gipasaylo. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugnan, kana mapinugnan. Sa to pa dili mapasaylo. Mo na kinsa ramain andunay ministry of reconciliation. Matod pa ni San Pablo, it is given by Christ to us. Ato padayon ng pagbasa. It is given by Christ to us the ministry of reconciliation. Sa to pa ma-reconcile ta pagbalik ni Kristo, dili na basta-basta. Unya, atong ipadayon.
that is in Christ God was reconciling the world to himself, not counting the trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Dili lang message of reconciliation, ministry jud siya. Dili ni siya basta-basta. Mo nang baginting, klaro ka na, tinaw pa nas kahayag sa atong tutok. Ang inyong pagsabot sa reconciliation, inyong i-appeal nga mupasaylo adto mga ang issue ra gud nato dinhi perti mo yung klaro ha god kay kung tinuod pa no ang interpretation ninyo nagpila na sa mga bersikulo sa Bible nang gipila na ng mga magtotoo nangadto sa apostoles nangay pasaylo nagpila na kung tinuod pa ang interpretation pero ngano man Santiago 5:16 insya pag sinugiray kamo ang matag-usa kaninyo sa inyong mga sala sa ato pa siya nakasala niya ikaw nakasala niya magsinugiray. So, kay nakasala man, dapat unta kung tinuod pang interpretation ninyo, ngayon na unta po si Santiago nga, kanang inyong mga sala, isugid na namo kay kami may gahom sa pagpasaylo. Oh, nga katong sala, katong si Simon tong the magician, sa buhat 8. Sa buhat 8, nakasala. Ingon man si Pedro inon, pagampo sa Dios aron mapasaylo ka. O mami, sala na gito ni Simon, kayang mangayo siya gahom, paliton ang gahom kibali. Waman mo ingon si Pedro Suwan nga kanang imong sala Simon nakasala ka buol ka namo isugid sa kasing-kasing kay kami may gahom sa pagpasaylo unsay gisulti ni Pedro ni Juan pangayo pag-ampo sa Ginoo aron mapasaylo gisugo man nila ngadto sa Ginoo mag-ampo asa man diha karon ang ipasugid buhat no asa maron diyang ipasugid ang mga sala ngadto nila pero uyon ka nga dunay ministry sila for reconciliation suma sa Biblia. Sa word reconciliation, balik ko ha, sa reconciliation, panalitan, ay sa pa. Na, no ko, basta kay kung akong tagang definition, no ko. No, yes ko kung gamiton sa sakto. Ang reconciliation mauni. Ministry. Ako, apostol panalitan, nagwali ko. Ako ang ikaw, dili ka magtotoo, hintil ka. Gawali ko sa gugmas atong langitong amahan, ipadala ang iyang manluluwas, pinagi siyang kamatayon, maluwas ta. Pusa higala igsuon ikaw may panahon pa na magkinulsol ka dool ngadto sa atong magkagagahom aron mahimo kang anak ug mapinasaylo ka ug mahimo kang alagad niya nya nituo siya nagpasaylo di na reconcile wala ingon nga mga higit kag pasaylo na mo ha kay nami authority pagpasaylo dili mao ang reconciliation ni mali ang pagka-interpret sa ato pa imong gipasabot karon sa mga tao nga wa ka kadawat sa ministry of reconciliation sa mga apostoles nakadawat man. So imong gi-implied karon. Kay si San Pablo ningon man, Jesus Christ gave to us the ministry of reconciliation. So imong gi-implied karon nga wa ka kadawat sa mga ministry of reconciliation. Yes or no? Nakadawat ay. Pero dili sa inyo. Di na mao ng inyo. Ang inyo kay imong ibinignet man. Ang amo mao ni sa paminaw. Muna bitaw ko nimo nakadawat kuno sa bakawi. Ang pagbasa sa kasulatan, kung nituo ka, ang tibok kasulatan, gisulat aros pagtudlo, pagbadlong. So kung nituo ka, nangay kag pasaylo, na-reconcile ka. So ang punto nako, mauni, wala ninyo matandog ang isyo. Ang isyo nako, kanapang mga pasaylo, aron pasayloon, wala man ang inyong dagan na mag-reconciliation. Pero ang ipangayo na kong teksto, isa pa, naghatag kog Juan 5:16, nga ang bersikulo, nagsugo pa si Juan, nga iampo nitong tawhanan nga nakasala ayon ka na mo kaya so nasa pa Santiago 5:16 pag sinugiray last ang buhat 8 nakasala si Simon Magos gisugo ni Pedro pag-ampo ngadto sa amahan aron pasayloon wala sa doktrina sa mga apostoles na magsugid ang mga tao magpila aron pasayloon sa mga apostoles you can never encounter even single base Brad Bahinting ganihan naghisgot ka og reconciliation og forgiveness. Pero wani mo ihatag ang insakto nga definition. Kahimo ba ka unsay meaning sa definition? A definition is a statement which explains a name or a thing. If it explains a name, it is nominal definition. If kanila sa gitudloan ti ka kay dili na. Paminaw lang ta, Brad Bahintig, sa logic na, kwaon, philosophy, dili madlok. Kasabot ba ka pila ka klase ang nominal definition?
Karon gusto ti ka pangayuan o sa may nominal definition sa reconciliation. O sa may nominal definition sa forgiveness. Kay naglibog ka man. Di ko sa definition mo na kay libog na makadaan. Na, karon. Now, kanang real definition, it explains a thing. Daghang klase nga real definition. Now, pero di naman ko mag-explain mo, kaya di man ka estudyante sa logic. Nagtudlo kog logic, philosophy. Na, amin nimo, maglibog ko nimo. Kay unta ang mag-discuss nga tao, klaro niya sa mga tao. Pero si kag ingon-ingog, reconciliation, may pasabot ka ni maggustutin, di dawat ni ana. O sa kalainan sa definition, sa reconciliation o sa forgiveness. Give me a nominal definition. Give me a real definition. O sama na, nominal o nominal ba na o real definition? No, manang dili na la, exchange of ignorance, di na lang ko magkikaan. No, kanang Webster, masig imong pasabot ko ana, nominal definition. Kung mag-istorya o root, gikan asa ang panigong philosophy from Greek word philo and sophia. By etymology na, nominal definition. But what is the gitawag o real definition of philosophy? It is the science and art. Ang iyang gitawag o real definition unsa ang philosophy. It is a science that explains. Adi nila na ito, ano kaya? Na ako pasabot din likoy. Ako lang ipaklaro sa mga tao kay kita nag-discuss ta di para dili nimo. Muligwat yo ka. Kay di ka muligwat, makatoliko na ka. Makasabot na ko ana sa kupihing. So, aduna sa tay ihatag no nga si Brad Windel Talibong atong ihatag niya about sa imong gipangutana sa 1 Juan 5:16. Ako lang ipaklaro itong gigamit yung unang Juan 5:16, no? Pero balik-balik ni Brad Bayinting ng naa. Pero giputol niya. Mura ba Brad Bayinting makabasa ka og kinini ang sulat nga ang lapok maayo alang sa mata, kuha daig lapok nudnud sa mata, di buta. Wala man tiwasag basa. Ang lapok maayos alang sa mata kana kung gusto kang mabuta. Oh. So ingon siya tiwasag basa. Oh, di yan ko niyang giputol niya. Oh. Oh. So unsa may nakasulat diha sa imong giputol? Kung makakita ka nga ang imong igsuon nakasala, magampo kaalang kaniya, kutob ra siya diha. Unsa isumpay? Tanang pagkadaotan sala, apan dunay sala nga dili ikaampo. So kanang sala nga dili madalag ampo mo nang mangumpisal. Oh, mao na ang gingon kaganiha sa gigamit nimong teksto sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21-23. Oh, mo nang ayo putol-putula kay putol pud ang panabot. No. O yan, gawas pa ano na karon? No. Last na topic. Ingon siya nga, wa gyud kunoy mabasa nga naglinya sa mga apostoles. Tanawa ra ko na ang buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 18 og daghan sa kanila nga mga matuon nangadto sa mga apostoles og misugid sa ilang mga kasalanan. Ang iyang komentaryo ana misugid pero wa pasaylo ngano man mabasa nimo diyang wa gipasaylo? Na gusto siya og litra por litra pero ang iyang gipangita di pud mabasa. Nisugid pero kung nisugid kuno wa pasaylo na di mabasa. So, pangutana na i-close na to ning issue. Kay ngano i-close na to ning issue. Okay, di ta makasinabot ani kay bisan ng saon lagi. Oh, sige. Kung aduna pa kay laing pangutana ting aside sa topic karon sa pagpasaylo reconciliation. So basog aduna pa kay laing pangutana diha.